the Panumod Festival. Barili is also known for their Mantalongon livestock market, the largest of its kind in the Visayas region, and is one of Barili's highest income earners. It was then on mid-1920s when it became the center of a large Thursday market day. It is primarily an agricultural town with corn, rice, coconut, fish, and mangoes as its prime produce, giving birth to its festival, the Panumod Festival. Mayor Honorable Marlon Garcia, Vice Mayor Honorable Julieto Flores. Ladies and gentlemen, contingent number 25 from the Municipality of Barili, the Panumod Festival. Nahimutang sa usa ka tiilan sa bungtod ang usa ka lungsod nga gipalibutan sa nagkadaiyang hiyas ug gasa sa kinaiyahan. Ang Barili, usa ka makasaysayanong pahitabo nga nagkulit sa handurawan nga nagpabiling buhi sa atong henerasyon, mao ang Mantalongon Livestock Market. Diin nahimugso pinaagi ni Don Bartolome Pañares y Paras nga nahimong presidente sa munisipalidad sa Barili sa dekada 1920 sa panahon ni Manuel Briones Kumbisista, senador, nga iyang suod nga higala nga may naghatag sa luna. Sa pagdailos sa panahon, kultura ug tradisyon sa matag kasikbit lungsod ang pagdayo, dala ang mga abot nga bunga sa ilang kahago ug kakugi, sama sa hayupan, mga lagutmon ug utanon, pinaagi sa karumata, truck ug bangka nga may sinugdanan sa pagsubang sa tradisyon nga panumod. Nag-abli sa ganghaan sa kasadya ug kalambuan sa agrikultura ug turismo sa kasagpang Sugbo. Ang Panumod Festival sa lungsod sa Barili. Uy! Barili! Harga na! Ako! Sakay ko kuya! Mari, ato na sa Barili. Nindot o barato ang kayupan dito. Sige, Mari, ato ta! Pagkayo! Kanindot sa labas ng mga baboy, pre. At tujod ng litsunon. Sige, pre. Mamili ka kita. Sana ikumot.